Ayun guys, maadto na punta karon sa Boulevard. Pahangin na punta dito. Mga Christmas light dari sa simbahan guys. Morning guys, Lunes karon sa buntag. Jogging na punta. Kaya nindot kaya ang panahon karong buntaga. Alas 5 pa lang, medyo hayag-hayag na. Nindot rin ako, no? Kaya mga kahoy. Pero inig mga gabi, pero tingit kita kayo. Ang dapita, wala kayo eh. Street lights. Tanaw ta dito sa dagat. Guys, kay nindot ang tempo. Alas 5 pa lang, hayag na kayo.
Bagong ihimo nila diri sa Boulevard. Morning, ma'am. Naday ka diya. Mayroon kayo sa main tempo ba? Tungkol sito. Uli na po guys kay kayag na kayo. Uli na ta sa balay. Ang maitim na alaga namin pusa. Simyat. Tulog sila. Dapita mo na mo ang dirty kitchen. Makot dan may og gasol, dire may maglungag. Dire mo na ang luyo sa balay. Na diri ga puyo ag bao. Diri oh. Tuto siya diri. Bao. Asa ka to siya karon. Mga dragon fruit, wala pa mamunga. Wala mga bunga. Sa pa dali sa bao. Sa maligo ang tong bao. Wala ang bao. Tago to siyang balay.
Mao na si NATOY mga guys. Adtong kagahapon na nabundol siya. NATOY. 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 NATOY batitoy. Ito NATOY. Gusto mo gawa si Kuan? Yan na. Ayaw na mo gawas. Kaya maligsan mo. NATOY. Shh. Ginagawa mo. Na siya nilakuan guys, magkiyang na siya. Kiyang siya mo. Ulian na siguro na mga dua kasi mga kiyang na nilakuan. Toy. Kapoy na si NATOY dinula. Kapoy na toy. Ay pawatulog na ka toy.